two. Alright, so mayang adlaw mga boss, welcome to Cebu. Welcome din sa akong YouTube channel. Laing adlaw na sad sa ato ang suroy update o karong adlaw di yata karon sa may Salinas Drive, Dahog, Cebu City. So ato makita diri ang waterfront Cebu. No, ato makita sa dinhi ang dalan sa Salinas Drive. Kanya ito makita ang entrance gate din sa may Cebu IT Park. Alright, so karong adlaw magasuroy na sa tano dinhi sa may Cebu IT Park. So ang oras nato karon alas 5:45 sa kahaponon. Alright, so ata karon diri sa gawa sa Cebu IT Park, ato lang ipakita sa inyo ang Dunay Market Square Food Park, no. Ato makita dinhi sa labang nga bahin, no. Ikan diri sa IT Park mo labang tapatong diri sa may waterfront side. Patulong sa waterfront nga side. Okay, so atong suroyon kung saan na dinhi para makita sad sa ato mga viewers kung plano mo nga maani og Cebu IT Park, ganahan mo magkaon street foods or anything, no, nga naa dinhi sa food park, atong ipakita sa inyo kung basin maganahan mo dinhi. So tara atong suroyon. Right, so ito makita diri daghan og mga food stalls o dili lang kay food stalls, no. Doon na sa mga stalls sa mga cellphone accessories og uban pa. Uy, lami diri o Larsian style barbecue o ganing unlimited tos lupuwa o doon na sa lechon baboy. So doon na pa yung mga food stalls nga mga sarado, so dili pa gyud totally open, no, tanan mga food stalls pag ari nato karon. But nakita nato daghan na og mga pagkaon nga naka-display and naa na po mga nangaon. Kung nangita mo og affordable nga mga pagkaon near IT Park, diri lang ni siya nato makita, no, sa pilid rin ni siya diri sa waterfront. So di ata karon no sa Cebu IT Park. Ang Cebu IT Park usa sa pinakasikat o pinaka-busy na business districts dinhi sa Cebu City. Atong makita ang dagkong buildings, modernong offices, restaurants, coffee shops, condominiums, hotels, ug daghang tawo nga nagtrabaho ug nag-enjoy sa ilang adlaw. Pero kabalo pa mo nga kaniadto lahi kaayo ang hitsura ni ining dapita. Ang yuta diin nahimutang karon ang Cebu IT Park adunay importante kaayong papel sa kasaysayan sa Cebu. Ini nga lugar kaniadto mao ang Lahog Airport o Cebu Landing Field. Usa pa gyud ka importanteng hitabo ang nahitabo dinhi niadtong 1981 atol sa pagbisita ni Pope John Paul II sa Cebu. Gihimo dinhi ang usa ka open air papal mass nga gitambungan sa labaw sa usa ka milyon ka tawo.
Usa ang atong tan-awon karon ang dagkong buildings ug busy nga kadalanan sa IT Park lisod tuuhan nga kaniadto mga eroplano ang makita ug madungog dinhi. Ang lugar nga atong gititugan karon dili lamang business district. Pabahin usab kini sa importanteng kasaysayan sa Cebu. Niadtong April 6, 2000, giila sa Philippine Economic Zone Authority o PIZA ang lugar isip usa ka IT park. Og niadtong February 27, 2001, pinaagi sa Presidential Proclamation number 12, kini formal nga gideklarar isip usa ka Information Technology Special Economic Zone. Mao kini ang usa sa mga importanteng milestones nga nag-abli sa pultahan alang sa mas daghang IT o BPO companies. Ug sa paglabay sa panahon, nahimo kining usa sa mga sentro sa IT o BPO industry sa Cebu. Ug karon, mao kini ang Cebu IT Park. Ang kaning airport area karon napulihan na sa modernong skyline, mga office towers, condominiums, hotels, restaurants, coffee shops, retail establishments, ug daghan open spaces diin makapahuway ang mga tawo. Ang Cebu IT Park dili lang kini para sa mga nagtrabaho sa IT o BPO companies. Bisan ordinaryong bisitor ka, daghan kag makita og mabuhat. Pwede ka mukaon, pwede mag-coffee, pwede mag-meeting, pwede mag-shopping, mag-relax. Siyempre, pwede pod mag-vlog. Mao nga dili ikatingala nga bisan gabi na daghan gihapon og tawo dinhi. Ay ang IT Park dili lang business district. Ang kini nga parte sa daily life sa daghang Cebuanos. Ug syempre dili kompleto ang atong pagsuroy kung dili nato hisgutan ang pagkaon. Daghan kayong restaurants o food establishments dinhi sa IT Park. Gikan sa affordable meals hangtod sa coffee shops, fast food, casual dining, ug mga restaurants nga perfect para sa family, friends, o business meetings. Mao nga kung ikaw usa ka foodie,
dili gyud ka mahutdan og choices dinhi. Ang paglambo sa Cebu IT Park usa usab ka refleksyon sa pag-uswag sa Cebu isip usa ka major business destination sa Pilipinas. Gikan sa usa ka kanhing airport, nahimo kini nga economic zone. Gikan sa pipila ka office buildings, nahimo kini nga major business district. Ug gikan sa usa ka lugar nga kadaghanan dili pa kaayon ilhan isip business hub, nahimo kini nga usa sa mga importanteng sentro sa IT ug BPO industry sa Cebu. Sa 2026, padayon gihapon ang pag-uswag ug pag-adapt sa Cebu IT Park ngadto sa bag-ong panginahanglan sa negosyo ug modernong workforce. Ug karon nahimo na usab kini nga usa ka importante nga lifestyle destination sa Cebu. Ang Cebu IT Park usa ka reminder nga ang usa ka lugar mahimong mausab pag-ayo pinaagi sa development, investment, trabaho ug mga tawo nga nadala sa komunidad. Pero bisan unsa pa ka modern buildings nga atong makita karon, dili nato kalimtan nga kaniadto eroplano ang anian sa ibabaw ni ining yuta. Ug sa usa ka panahon, milyon nga mga tawo ang tigom dinhi alang sa usa ka importanteng panghitabo sa kasaysayan. Apan ang lugar nagpabilin nga kabahin sa istorya sa Cebu. Ug tungod kay daghan kayong tawo dinhi kada adlaw, importante usab ang transportasyon. Makita nato ang mga jeepney, modern jeepneys, taxis, motorcycles, ug uban pang public transportation nga nagsilbi sa mga commuters. Jiwa lang.
Sa pagsahop sa adlaw, magsugod usab og lahi nga atmosphere. Light sa mga buildings, mahayag ang mga streets, mas daghan ang mga tao sa restaurants o cafes, o makita nato nga ang Cebu IT Park dili gyud matulog sayo. Kini usa ka lugar nga padayon ang lihok buntag udto gabi. Mga boss, kung ganahan mo ani nga klase nga documentary style walking tour, ayaw kalimot og like, comment, ug subscribe sa atong channel. Ako si Errol TV, ug magkita-kita na sabta sa sunod natong sulit. Mayong adlaw, mayong gabi, daghang salamat sa inyong pagtanaw.